what's up? Welcome to my 11 vlog. So, intro sa ta. So, karon guys, nga ako'y kauban yun. Ang kauban niya po nako kay si Nigel Cabahog. So di pa tapos sugon guys. So, don't forget to subscribe my YouTube channel and my Facebook account, Christian Saladaga and Nigel Cabahog sa Facebook. And akong vlog karon guys kay at nati atoon nga duha ka langub diri sa lungsod sa Tabugon. So, ato na ta. Tara, let's go. What's up guys, no? Naabot namin diri sa first nga langub ng among arion. So nami diri dapit sa atbang sa simbahan sa atong San Isidro Labrador Parish Church. So sa dili pa namo guys, nagdala mi og flashlight para makita nga ang sulod sa kakuan nito. So tara. Church nga langub so dito na natin guys. So tara ato sudlon. So karon guys padung namin diri sa sud guys, no? Padung namin sa ilaw. So guys, nata diri sa sud. So ato makita diri nga perting mitnita, no? So dara. So badong pa ni siya dito sa sud sa ilaw guys. Gabi. So nakuha siya dito guys, no? Murag halos nga ni gamay na ang lugar. Dili na ito mapasok sa ilaw pa. So kaning lang ba diri guys, mao ni siya ang taguanan diri sa una sa katong na tong murag World War II man siguro. Diri na nago ang among mga lula o lulo. Sa naunang panahon katong naay mga hapon diri. So mao ni siya diri nanago siya guys. So kanina dito kapita diri dako siya lugar. So karon kuan na kay siya guys ng gamay. Ang gamay na siya kay ang kaning batuha daw magtubo magud siya. So ni gamay na ang lugar guys, no. Makita man ninyo. So mugawas ta guys, mobalhin ta. Ato dapat sa pikas. Oh, karon guys na mana kami sa first nga lungag diri sa Kalangob, no. So sudod na po namo ang pikas nga lungag. So kaninong pa guys daghan tin lungag. So ang agianan na gid niya lapos-lapos unta ni. So ang agianan niya murag natubo siya ba ang bato. Nga naman siya og kanang kabuni. So atong na po ang agianan padung sa Tagasa Beach. Kay naman Tilangob dito. So mao na siya lapos guys. So atong sudlon. Tara.
makakuha ng drip lang guys, no? Bibi. So karon guys, no? Kay makita man yung gamay sa diri ang agianan, di lagi na mo masod. So mabalik na tagawas guys. Let's go. So karon guys, no? Yung man na mix diri sa ilawom guys. So medyo grabe inita, wala jud hangin. So taas ginamong gilugsong itong lawom kay guys. So pero ni gamay ang lugar. Nagkadugay siya ni anam siya kagamay ang lugar ni kay magtubo mo diyang bato. Alam mo ba yung makita man nyo guys, no? Naggrabe ka nindot dito sa ilawom. Sa mga tong night mura siya nga crystal guys ba. So kita man yung aluy nga singot na kay. So karon guys, ato ta balhin ta sunod natong atuan nga cave dito sa Barangay Poblacion. Let's go.